Kanus ami mo sakay? Ha? Naglugsong ka mo. Manglugsong? Nagpapamulan ka. Mo, unsa ma? Nabong, di ko ka klaro sa imong sulti ma, di ko ka dili. Naglugsong mo. Ana bejoke. Ah. Adito lang Jimar. Si Inday ni kanta. Imong apo ni kanta. Dito? Si Jai Jai po ni kanta. Nindot og tiyong si Jai Jai. Mayantag ka ng muka. Kuan ka, kadatong nat mong wheelchair kay suri-suri ti ka. Ganahan ka? Ha? Ganahan ka mong suri-suri sa kalsada? Mga bitaw? Ano man giuli? Sao na to ang pagkuan ato eh. Nindot unta isa kay sakay tikaw ato magsuri-suri. Nindot na ba kayong kalsada din he? Ang gani. Sa bukid? Awa na mo, tingay ko tayo makay ang schedule sa pare pang ipaabot. Nya, layo ba kay ito nya? Unahon na to ning atuan ko. Duty pa man ko. Si Banban ato amot mo ari ba kaha to?